Kamu, mga tigpakaroon ingnon. Tama ang propesiya ni Propeta Isaiah nga inyong kong gisimba sa inyong mga ngabil, pero inyong kasing-kasing halayo ka na ako. Vain worship. Kung sa maning vain worship, walay pulos nga pagsimba sa Ginoo. Ano ba? Adi ay walay pulos sa pagsimba. Basahon na ito. Matthew 15:7-9. Tigpakaroon ingnon. Pakaayo gayong pagkapropesiya ni Isaias. May tungod kaninyo sa ilang pag-ingon. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako, pinaagi sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga doktrina ang mga lagda sa tao. Tama? Kini siya i-relay, kini siya ni Jesus Christ. Ano ba? Si Jesus ani nga tayo. Natagbo niya ang mga Parisiyo. Pag may yung Parisiyo, mga eskriba, kini na mga tao, they are very religious leaders, they are religious people. Mga Parisiyo, mga eskriba, na mga tao. Bili niyo? Nasugat sila ni Jesus sa adlaw. Ano sa ingon ni Jesus? Kamu, mga tigpakaroon ingnon. Tama ang propesiya ni Propeta Isaiah nga inyong kong gisimba sa inyong mga ngabil, pero inyong kasing-kasing halayo ka na ako. That is vain worship. Basin ba yan? Punti ninyong tayo sa Ginoo. Sige, ang tanong po kanina. Ang tanang tribo magaday. Sige, kanta. Pero, kumusta yung mga heart? Makaingon ba ka? Tungod kayo nagkanta ka, ang tanang tribo magaday kanimo. Nag-worship na ka sa Ginoo. Makaingon ba ka? Yes, Lord, di-worship na ka. Panguta na. Kumusta nga ng imong heart? Basig ang imong nabil doon sa Ginoo. Pero imong heart, halayo sa Ginoo. Mabit lang, kung muadto ka sa balay sa Ginoo to worship God, make sure na muadto ka dito aron sa pag-worship sa Ginoo, which is mauna ang Ginoo sa Ginoo. Simbahan ang Ginoo, ya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Huwag mo na yung kinahanglan sa Ginoo kung gusto ka mo simba sa Ginoo. Di lang ang imong nabil, kundi pati ang imong heart, pati ang imong lawas. Prepare! Mamuatubang sa Ginoo. Hindi ba mga Israelites sa luna sila 3 days na makitagbo sila sa Ginoo. Pinundo mo, naulikon ang Israelites diyan sa yuta sa Egypto, sa nasin sa Egypto. Mingon sila kang Paraon, Haring Paraon, tugutin ni. Nabuhat ito sa kabingawan. Kaya makitagbo mi sa Ginoo. Dili ito tagpo-tagpo na basta-basta lang murag gaayko lang katao. Makitagpo sila sa Ginoo dito sa kabingawan. Kung sila limuon dito sa kabingawan, makitagpo sila. Mag-fasting, magluhod, mag-diet, magsimba sa Ginoo. Mayroon ka, buhat ko sa stanyo, kay magsimba ko sa Ginoo. Make sure, nakapagpos mo dito, magsimba dito sa Ginoo. Makitagpo mo ka sa Ginoo. Kaya sa imong katagpo, ang Ginoo. So, dili ka mag-text-text, dili mag-story-story sa kapal. Kaya makitagpo ka sa Ginoo. Nakakagatindog o galingkod ka, dahil sunod sa simbahan, imong heart is buto-buto, nagdayag sa Ginoo. Ingon ang ulo sa Ginoo. Ako, mga tigpakaroon nun, tama ang gingon ni Propeta Isaias. Nagisimba ko ninyo, pinahagi sa inyong mga ngabil, pero ang inyong kasing-kasing alayo ka na ako. Kinsa inyong ginan, mga religious na mga tao. Kinsa ka mga tawhana, mga Parisiyo, mga eskriba, mga pangulo sa sinaguga, mga magbubuhat sa templo, kining mga tawhana. They are very religious. Sa Biblia, mga Parisiyo, eskriba, these people are very religious.